Maayong adlaw kanyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra ug Atty. Elin Bathan. Ingon man sa mga artista nga mo'y maghatag og kinabuhi dining akong suwat suliran. Ako si Popoy, 38 anyos, minyo ug dunay 5 ka mga anak. Nagpuyo sa Negros Occidental. Punto medikal kining akong suliran. Kabahin kini sa akong namatikdan sa akong suod nga higala nga taguon lang nato sa pangan nga Edgar. Aron inyong hisabtan, sugdon din ako sa dihang nakasud ni siya og trabaho sa akong gitrabahoan. Ingon ini ang mga panghitabo. Pre, salamat kayo ha nga imo jung kitabangan nga makasud og trabaho sa inyong gitrabuan. May kaso pre oy. Gipasabot na ako og maayo ang akong amo nga nawalan kag trabaho pila ka buwan unya 7 ka buok ang imong anak nga kinahanglan gid imong buhion. Basta ikaw pagtarong na gid sa imong trabaho pre ha. Kay wa kinay libog ang atong amo. Mao lagi pre. Dili ko ni usikan ning hingayuna pre. Kay chus, di jud ali mawad ang trabaho. Salig ko nimo pre. Nahibaw man ko nga kugihan ka. Timing kay imong pag-apot. Bag-oras sa gyud kong nahu magluto sa panihapon nato. Wow. O, nakaandam na sab ko. Humuta aron day. Humuta gud aron. Sige na, lingkod na diha. Aron mangaon na ta. Sige day. Unya, Wow. kumusta namang imong amigo nga si Edgar, ha? Si Edgar, ay okay raman. Papasalamaton in taon kaayo, nga nanay siya trabaho. Hinaot lang untang magtarong na gyud siya. Day, Aw, di man sa ingon sa pag-unsadong, no? Ang ako lang gud ba? Base no niya og madaot kag apil. Kay ikaw ra ba gyud ang namugo sa imong amo nga pasudlon siya das inyong gitrabahuan. Base no niya og sagulan niya binuang ba pareha sa iyang gibuhat sa una siyang gitrabahuan. Mabitaw to hinungdan nga nataktak siya. dako ang pagtuo day nga nausap na si Edgar. Tagaan na ko na to, higayon ang tao. Ay, maayo lang gyud unta dong. Para niya, ingon man, para siyang pamilya. Oh, pre. Hulungan sana imong gibuhat. Maniud to sa ta. Una lang pre. Ako sa tiwasan akong gibuhat. Naon sa baya ka eh. Kaon sa saktong oras. Mura na mahinong kag kuan, dunay pila ka buok pamilya nga imong gibuhi. Pasensya na pre ha, Sige, pero sige na. kinahanglan yun akong mukayod og maayo pre. Sa gikaingon ko na, dili pwede nga mawad-an na sa akong trabaho. Unsaon na lang akong pamilya pre nga nagsalig na ko. Ay, nakasabot man ko nimo pre. Pero ay sa pirmihan nga dili ka mukaon sa saktong oras eh. Di man pre. Usaray atong lawas. Unsaon na masakit ka? Ayaw ka bala ka pre. Human ani, mukaon ako. Aw, ana ba? Sabi ni mo day, maluig ko magtanaw ni paring Edgar eh. Nga naman di siya. Naning in taon kaayo. Dili ka ni mukaon sa saktong oras. Mura ba siya gamay karon? Agoy, di gyud maayo. Mahal ra ba gyud kayong magkasakit ron? Saon na lang. Nah, maumang gani. Pagabadlong nga, uy. Ay, kahit kay uuwi. Bisa kung saan ako pugos, kay gusto unta ko nga magdungan may kaon, pero di man yun. Na, kalaki ka lang. Pre, ay bagong stocks nga mabuto sa budiga, ha? Ubay-ubay tagal-sahon ron. Nga, mga karton ba? Mau ba, pre? Oh, sige, pre. Salamat sa pagpahibaw. Uy! Saan? Hala? Si Edgar man ron. Uy, pre! Pre, Edgar? Lang sa ka? Pre! Punsa na itabot ni mo? Puwerte ginamong kuyawa sa dihang mikalit og siyagit si Edgar kay di ay gisakitan og maayo sa iyang tiyan. Nakuyawan sa gay ko atong higayuna, ingon man ang uban akong kauban sa trabaho. Kay siya dihang giduol na mo siya, puwerte namang luspara. Hinungdan nga gipapauli lang una siya sayo sa among amo aron nga makapahuway. Gi-advisean siya sa among amo nga dili lang una patrabahoon samtang nga dili pa siya okay. Pero bisag luya pa siya gamay, may trabaho gid siya pagkaugma. Og unya, pre, di ba giingnan ka man nga ayaw una pagtrabaho kundi pa ka okay?
Sa kong tanaw, luya ka pa man. Pre, kung magpadako sa akong gibati, musamot kog kaluya. Ano sa ba naging nimo? Sakit na gustiyan, pre. Pila na kahigayon nga musakit og maayo akong tiyan. Pero, mawar man sa dinhuon ni pagtaod. Dili ka na ulcer, pre? Ambot na pre kung unsa ni. Pa-check up, Na, kaskasa sa kwarta, pre, ka na check up. Sa kadaghan yung gibuhi sa amo, pre. Makahigayon pa kong pa-check up, di lang, pre. Mang ayaw na lang. Tungod kay wako'y budget para ng check up. Pre Edgar. Popoy, Yes, ma'am. gipatawag ti ka kay concern ko sa imong amigo nga si Edgar. Ngano day, ma'am? Mura man gud og dili ko makasabot sa iyang lihok. Usa pa murag nagkahinay man siya. Gusto unta ko nga paresign na lang, pero murag dili man sad siya gustong muundang. Concern lang ko sa iyang health at the same time, concern pod ko din sa atong trabahoan. Mauba, ma'am? Sige, ma'am. Ako lang nang istoryahan si Edgar, ma'am. Kay basil og dunay siya problema ba sa ila? Okay, sige ha. Pagkisultihi unya siya. Murag mas maayo tuod nga imo siyang pasabtong daan kaysa akong tan-aw niya. Murag dili na gyud mao ang iyang lihok. Ma'am. Oh, si paring Edgar man, ha? Kinsa man na yung kaistorya? Mura man siya nagyaw-yaw. Pre? Pre, okay na ka? Pre. Okay naman, pre. Nga naman di ay. Wala lang. Kuan, pre ba? Nikaon na ka? Unsa? Wala kinaday. Nabala ka kay ko ni parang Edgar. Naabtan magula ko siya nga nagyaw-yaw nga siya rang usa. Nagtuo ko nga doon na siya ka-istorya o kalalis ba ganina. Pero siya lang ako siyang giduol. Wa may lang tao. Uy, kuya, wag. Ay na, mao lagi. O bitaw nga, wa na ko... Wagi ko makasulti sa akong tuyo niya. Ay, kaluoy sang Edgar. Uy, kung mauna. Mao lagi. Naluoy kay ko siyang kaimtang. Unsaon na lang na, no, kung madayon na siya. Day. Saan? Uy, hira. Si parang Edgar ron. Bay! Bay! Saan tabo? Ano man eh? Ambot na ba yun? Ay, para mo istorya ka niya. Wala siya sakit. Uyawan ka yung pagsakit niya. Pumisyon sa? Unsa? Naluwi kay ko sa kahimtang sa akong amigo, mao nga naagnigid ko sa pagsuwat ninyo. Ang akong mga pangutana mao kini mosunod. Unang pangutana, posible kaha nga ulcer na ang gibati sa akong amigo atong panahon nga magsigi og sakit ang iyang tiyan? Dili man gud siya mokaon sa oras sa tingkaon. Ikaduhang pangutana, naiusahay nga mukalit lang og yaw-yaw ang akong amigo bisag siya rang usa. Makabuang ba ni ang ulcer kung naamang gani siya'y ulcer? Ikatulong pangutana, madapa ba og tambal ang iyang kahimtang? Na mahigayon nga okay man sad siya kung istoryahon pero matud pa sa iyang pamilya nasa higayon nga mukalit lang siya og yaw-yaw bisag siya rang usa. Asa man ang inyong ika-rekomenda na pwede nga makatabang sa iyang kahimtang? Lisod man guni sila. Unya, siya ray naiklarong pangita sa ilang pamilya. Unya, 7 pagid kabuok ang ilang anak. O, doon na ba mo'y ikasuggest nga tambal para niya? Ikaupat o katapusan. Tinuod ba gyud nga makabuang kung dili mo kaon sa saktong oras? Kay ako ra ba dili sa kuhilig og pamahaw? Paniud to og panihapon ra ko mukaon. Palihog tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Popoy. Maayong adlaw mga suking tigpaminaw kini si Attorney Elaine Bathan. Kinisab si Dr. Rene Obra. Kasi Popoy taga Negros Occidental. Wow. O niya Minyo, 5 ni kabuok iyahang anak nani siya'y namatikdan sa iyahang suhod nga higala nga tago na tos pangalan nga
Edgar. No? Yes, kauban man ni sila sa trabahoan na partner. So iyahang mga pangutana, unang pangutana mauni. Posible ba kuno nga ulcer ang gibati sa iyahang amigo atong panahon nga magsigi og sakit ang iyahang tiyan kay di man mo kaon saktong oras ting kaon? Yes, ang atong gastric emptying time is 2 hours. Ha? Ug kini katong tiyan, dili ni nato maingnan nga uy hunong diha og galing kay wa koy gikaon. Musugot matag sa dili, magsige gini siya galing. Nya unsaon magway galingon, di magasgas nga to sa sud. Moproduce ni siya inunta problema kay in the long run magka gastric ulceration, no? So mao na nga base malagway nindot nga sudan, mapaningkamutan na niya itong sudan atong tiyan para nga naay galingon ang atong sud sa gastrointestinal system, no? Na bay matrabaho. Kay balikon ako ug daghan ang gastric acid unya way sud ang atong tiyan makapkos ni siya in the long run o gastric ulceration. Anya ang iyang pangutanang ikaduha partner kay mukalit kunog yaw-yaw ang iyahang amigo kanang siyarang usa maskig siyarang usa makabuang ba kuno ng ulcer kung naamang gani siya ulcer. Daghang kayong rason nga nang mabuang man ta, no? Naay psychological, naay physical, naay Pero kanang ilang giingon dok ba nga kung mapirmi kang mapasaran og kaon mabuang kuno ka. angang mag-hypoglycemia man ka. Kita ganing dili ka ka-snack nagkala stress, mura man sa tag mabuang, di ba? Naadyo na tayo kanang lain kay imong Lain kayo. pamilya gyud ka kinahanglan ka mo kaon. Ang atong among medical term natin ay hypoglycemia. Wa na kay inunta kung sa motor pa, wa na kay gasolina sa imong lawas, magpurot-purot ang andar sa imong makina, no? So mao na nga makabuang ng way kaon oy. Makabuang gyud din taon. Makabuang gyud na. Okay. So kaon gyud tag sakto. Dili man sa gyud pwede kay pareho ra gud na sa auto. Di man mo andar way gasolina krudo. Mao. Di ba? Kinahanglan man gani na i-maintenance. Change oil every now and then ato pa bang lawas. Mao bitaw nang usay magpatubil na sa atong motor o gasolina kanang atong auto unsa man siya kanang special o kanang regular. Para ra po sa pagkaon. Nya mahal naman kay gas inadjud ko mag special gas. Dok way sa ayos bulsa nya mura man dagana. Special o regular parehara man na, no? Pero basta at least nasudlan. Sudlan. Correct. Ano na nga ninduton lami kay sudlan no, dili kay lami nga sudlan. Bahala na ba sa sudlan makakaon ka. Tinod. Ay lang pog piling steak. Wala nang inununan basta nasudlan kalamian ang inununan. Ikatulong pangutana, madala pa ba og tambal ang iyahang kahimtang kay naay higayon nga okay man sad siya kung storyahon pero matod pa siyang pamilya nga naay higayon nga mukalit lang siya yaw-yaw bisag siyarang usa. Unsa man kunoy asa man ang kunong atong marekomenda nga pwedeng makatabang sa iyahang kahimtang kay lisod. Sila unya kanang wife klarong pangita unya 7 agkoy kakugihan. 7 kabuk ang anak. 7 kabuk ang anak niya way kaon-kaon. Nya unsa po kuno masuggest nga tambal dok? Yeah, natay mga antacid, no? Natay mga proton pump inhibitor, kan mga omeprazole, natay mga Crimel S, Crimalin, Mylanta, naghantag mga antacid nga available. But the proper way yun is for you to consult a gastroenterologist. Kung man gani gastroenterologist dahil sa inyo sa Negros Occidental, at least internal medicine doktor. Wa man gani bisag kinsa nga doktor. Ako doktor ni obra sa psychiatrist man ko. Pero many times resita ko antacid, resita ko kanang proton pump inhibitor, antibiotic. Medical doctor gibigod, no? So bisag unsa problema, pag naa ka sa wa ko kay asa sa Negros Occidental. Pag nakakadre doon sa Dumaguete, naadiha si Dr. Arias, no? Psychiatrist ni siya para mahatagag tambal ng magsige naman kakagyaw-yaw-yaw ka, no? Pero akong usabon pagingon nga kinahanglan mukaon gyud ka sa saktong oras, no? Kay malubat. Wa na tay gasolina kung motosiklo pa purot ang atong andar, no? So naa ni say mga tambal ug wala kay budget ako malikon, you go and see a government doctor. Kay kung naaman ka ni gasto, diligod pareha sa pribado nga doktor, no? O gang iyahang katapusang pangutana, Dok. Tinuod bagyod nga makabuang kung dili mo kaon sa saktong oras. Unsa mang yudi ay ang saktong oras tingkaon. Kay ako dili baya kuno siya hilig pod mamahaw. Paniod to panihapon ra mo kaon. Okay ra man na basta naanad ka. Naanad lang ka, no? Actually,
ang sakto gyud nga kaon gud 3 times a day with snacks in between, no? Ngani ang mga pasyente nato sa ospital nagnay breakfast, lunch ug dinner, no? Unya na snacks in between. Kay mao lagi na 2 hours ang gastric emptying time nato. Pasabot aning gastric emptying time kung unsa may imong gikaon, kaon kag breakfast alas 7, pagka alas 9 nagkutoy na sa dang imong tiyan. Ang kaon kag paniudto alas 12, pagka alas 3 nagkutoy na sa dang imong tiyan. Sumo na nga sudlan gyud nato og something nga naagi tay kuano. Yes. Ang klase sa pagkaon magdepende po na sa imong financial Correct. capacity. Oh. Mahalon ba bratohon? Importante mukaon. Oh. Inom nutrition, proper nutrition ug hydration importante Yes. kayo na usara gyud ato ang lawas, ampingan gyud tani. Mao gyud, no? Oh, di ra ba na parehas sa kanang mga motor ug sakyanan dok nga naay spare parts? Mao gyud. Oo. Di ba? Mabitaw na ako sa Oh. mag-lecture ko sa mga drug addict ba, drug users. And ko nga, bisan pag milyonaryo ka, bisan pag daghang kay kag mga properties, pero nayabag na imong utok, kinahilo na sa epekto sa drugas, Na. wa ka, buhi ka, pero patay na. Kay wa naman kay silbi sa katilingban. No? Correct, So, correct. kanang dili mo kaon, murag tinuyuan. Bisag puso lang gud og barbecue. Kalami ang tuslo buwa sa atong pasil kabuan Tusulo, dok. buwa, mahala na. Ginagmay lang gud. Ayan lang mga steak, kay perting mahala na. Oh, mayra na siya mga kausas-usak tuig. Mao. O di gani ay lang gud pod, di ba? Okay. Pinubili lang gud basta kanunay, ha? Mga sukintig paminaw hinaot unta nga naamoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw.